ining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo. Nga magkausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Diyos, ngadto sa iyang katawan. Mauy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos na pagsabwag sa tinuod nga Ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling Ebanghelyo. Tuluman nun nga gihatod ka sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ibang putling Alang sa pagpamalandong sa pulong sa ginoo ni Ining Takna, please turn with me to Psalm chapter 5, versikulo 1 hangtod sa 12, whole chapter. Pansadili pa, akong ipaabot once again ang akong pagpanimbaya sa akong 94 years old nga lolo nga si Isabelo Laures Sr. Psalm chapter 5, verse 1 hangtod sa verse 12. Ang giingon din hi, Dungga in taon ako o ginoo, ugtagda ang akong pag-agulo. O akong hari, ug akong Dios, pamati ang akong pagtuaw ug pagampo sa kabuntagon o Ginoo dungga ang akong pagampo sa kabuntagon nagandam akong mga halad ug naghulat ako kanimo Dios ka nga dili mahimuot sa dautan ug kanimo walay dapit ang kahiwian dili kabuot, buot nga moatubang kanimo ang mapahitas-on gikasilagan mo ang tanang mga dautan gilaglag mo ang mga bakakon, gisalikway mo ang mga bangis o limbungan. Apan tungod sa dako mong gugma, makasulod ako sa imong balay, makasimba ako kanimo diha sa imong templo uban sa dakong pagtahon. O Ginoo, tudloi ako pagbuhat sa imong kabubuton ug sa tulid mong dalan pasubaya ako kay nag-atangka nag-atang kanako ang akong mga kaaway. Ang pulong sa akong mga kaaway pulos bakat ug buot lamang silang maghimog kadaot ang ilang ba, -ba daw abling lubnganan ug maayo silang muulog-ulog siluti sila o Dios maunay unta sila sa daotan nilang laraw isalikway sila tungod sa ilang kasalanan ug sa ilang pagsupak kanimo apan magmalipayon gayod ang mudangop kanimo ug awit sila kanunay tungod sa kalipay ang nahigugma kanimo imo gayong panalipdan og sila magmalipayon diha lamang kanimo. Gipanalanginan mo sila og Ginoo ang matarong ug ang imong gugma nanalipod kanila sama sa taming. May the Lord bless the proclamation of his word at this moment. Ang dalan sa kinabuhi sa tawo niining kalibutan na mga kaigzuonan, mga gahigalaan, lahi-lahi ang atong dalan nga gilaktan apan usa lamang gayud ang focus ni ini aron malipay ang atong kinasuluran aron makabaton kita og katagbawan safety fulfillment lain-lain ang atong linya sa kinabuhi pero usa ra gyud ang focus nga malipay ta nga mag-enjoy ta nga secure ta fulfilled ta sa ato ang kinabuhi isip mga bata nakita nato kini sa nature sa atong pamilya sa atong pagsulod sa teenage years. Mugawas na kita sa atong pamilya, unya mo explore na kita sa kalibutan, ang kalibutan nagsaad og daghan ka yung mga tamis nga saad kanato. Ang kalibutan nagsaad nga ang kalipay anaa sa mga kabtangan, anaa sa mga pleasure, anaa sa kaning musikat ka diri sa kalibutan. Ang kalibutan nagsaad usab ug safety ug seguridad diha sa kwarta ug sa gahom ug kadungganan ang kalibutan nagsaad usab ug fulfillment pinaagi sa pagsaad kanato nga kun maangko nato ang mga material nga atong gikinahanglan mga butang it will satisfy our inner longing so mo kini ang dalan nga gisubay sa mga katawhan by nature mo kini ang dalan sa natural nga mga tawo ang tawag ni ini, mga kaigzunan, world-centered life. Nakasentro sentro yun sa mga kabtangan sa mga butang, mga kalipay, kahidlaw ni ining kalibutana. Nawadunay lahi nga dalan, mga kaigzunan. Ang desire usab ni ini, ang gitinguha usab ni ini nga dalan, mao ang kalipay, mao ang safety, mao usab ang fulfillment. Pero kini nga lahi sa akong gi hisgutan ka ganina gumikan kay kini nga dalan naka sa atong Dios kini nga dalan nagsaad kanato og kalipay pinaagi sa kasingkasing nga binag-o og kini nga dalan nagsaad kanato og katagbawan kung atong makita nga si Kristo lamang ang pinakadakong kabtangan nga mabatunan sa bisan kinsa kini nga nga tulid mga kaigsuonan nagsaad kanato kini og siguridad pinaagi sa gamhanan nga Dios nga nagbuhat sa tanang mga butang nga siya mao'y magsustinar kanato hangtod sa katapusan kini nga tulid nga dalan mga kaigsoonan naghatag kanato og katagbawan pinaagi sa relationship nato sa atong magbubuhat kung ato siyang mailhan sa atong kinabuhi mao kini ang dalan sa mga tawo nga nakailagayod sa atong Ginoong Hesus Kristo mao kini ang gitawag og God centered life kini nga salmo salmo kapitulo 5 naga describe kini niining dalana dalan nga nakasentro gayod sa atong buhi nga Dios huot nga dalan mga kaigsuonan pero dalan kini sa kalipay dalan kini sa kinabuhi gisulat kini ni Haring David mga kaigsuonan and nang hinaot kita nga ablihan sa Ginoo ang atong mga mata aron atong makita ang kaanindot ni ini nga dalan kining God centered life ug makita nato ang kaanindot ni ini nga dalan ato kining tinguhaon ug ato gayud kining laktan sa atong kinabuhi adunay upat ka bahin ang atong pagpamalandong ni ining takna una persistent prayer makanunayon nga mga pagampo ikaduha pursuit of God nagapangita kanunay sa Dios. Ikatulo, protection of God's glory. Atong giampingan ang kahimayaan sa Dios. Ug upat, praise of God. Pagdayig sa atong buhi nga Dios. Uginaut hinaot nga tabangan kita sa balang espiritu sa atong pagpamalandong ni ining takna. Mudangat na kita sa unang punto. Persistent prayer. Ang God-centered life mga kaigzuunan, nagpadayon makanunayon gayud diha sa mga pag-ampo. Mao kini gipadayag sa bersikulo 1 hangtod sa 6. The godly person gives himself to continual prayer. Makanunayon nga pag-ampo. Makita nato kini sa kinabuhi ni David. Prioridad gayud niya sa sayong kabuntagon o kalipay niya ang mag-ampo. Psalm chapter 5 verse 3 ang giingon dinhi sa kabuntagon o Ginoo, dungga ang akong pag-ampo sa kabuntago nagandam ako ng mga halad ug naghulat ako kanimo so natulog si David diha sa kalinaw ug mibangon siya sa matagbuntag buntag nga aduna siya ay confidence nga nangita sa dagway sa atong buhi Diyos. Gayon, nga Dios ug mainiton gayud nga bat ni David kining iyang pamalandong sa iyang kasing-kasing Psalm chapter 5 verse 1 dungga intawon ako o Ginoo ug tagda ang akong pag-agulo So, in other words, mimata si David sa matagbuntag nga ang iyang kalag nagahangad lamang gayod sa atong Dios, nagayangu gayod sa atong Dios. Sa kabuntagon akong ibayaw kanimo ang akong pagampu ug muhangad ako kanimo. Ang mga katauhan sa Ginoo kinahanglan nga ang atong kalag, ang atong dagway ato lamang gayong itutok sa atong buhi nga Dios. Matud pa sa Psalm 121 verse 1 and 2, ang giingon dinhi, "Milantaw ako sa kabukiran ug nangutana, diin magikan ang akong panabang." Ang akong panabang nagikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. So niini nga butang mga kaigsuonan atong buhaton ang buluhaton nato sa matag adlaw nga aduna kitay confidence gumikan kay nagatuto kita sa atong Ginoong Hesus Kristo mao kini ang kasing-kasing sa taong matarong mao kini ang nagadefine sa mga katauhan sa Ginoo mainampuon walay tinuod nga Kristohanon nga wala nagkinabuhi diha sa mga pagampo matod pa ni Robert Mary McShane ang giingon niya kung unsa ang usa ka tawo sa iyang mga tuhod at tubangan sa Ginoo mao nagayod kana siya ug wala nay madugang pa meaning to say kung mainampuon ang usa ka tawo ang buot ipasabot tinuod niyang nailhan ang atong buhi nga Dios Matod pa ni Martin Lloyd Jones wala nay lain pang makasaysay sa kamatuuran mahitungod kanato isip mga Kristohanon sama kabugat sa atong pagkamainampuon So, ang prayerfulness usa ka na sa mga pamatuod nga kita nakailaga sa atong buhi nga Dios. Ug nagampo si David, dili ingon og gayama-yama lang siya, minimorize nga pagampo. No, mainiton gayod siyang nagampo. Ang iyang giingon dinhi o, oh, paminawa ako, kaluyi ako, dungga ako. Bersikulo 2, o akong hari ug akong Dios, pamatia ang akong pagtuaw ug pagampo. So ang pag ni Haring David, dili kini ingon og basta-basta lang nga gayama-iyama siya mga kaigsuonan. Importante gayud kaayo ang iyang giyangu sa atong buhi nga Dios, mao nga seryoso gayud siyang nangaliya. There was a sense of seriousness in his prayers. Ang iyang mga pag mainiton maiiniton gayud kaayo, bugat ang iyang mga pag-ampo ug mo kini ang kinaiyahan sa tinuod nga pagampo. This is the nature of the prayers nga paminawon gayud sa atong buhi nga Dios. Dili tabang o dili mala nga mga pagampo. Now, wala bot ipasabot mga kaigsuonan nga every time nga muampo ta, magsyagit na lang kita kanunay. Now, if you do this, makaingon ta nga kung kusgo na to atong tingo, God will do that. Dili na mo ibot ipasabot mga kaigsuonan. I'm saying that God desires us to seek with passion and trust. Kining mainiton kayo kayong atong dughan nga nagasalig sa atong buhi ng Dios. James chapter 1 verse 6 and 7. Ang giingon dinhi. Apan papangayo siya uban ang pagtuo sa wala gayoy pagduha-duha kayang ang nagduha-duha sama sa balod nga musunod bisan asa hui pa sa hangin. ang tawo nga sama niini dili makapaabot nga hatagan sa Ginoo sa iyang gipangayo. So paminawon nato ang testimonyo ni Santiago mahitungod kang Elias. Ang giingon din heo, sa James chapter 5 verse 17 and 18. Si Elias sama kanato apan siya mainitong nagampo nga dili unta muulan ug wala gayud muulan sulod sa tulo ka tuig ug tunga. Ug unya nagampo na usab siya nga muulan unta ug ang langit mibubo sa iyang ulan ug ang yuta mihatag sa iyang abot now bisan pa ug sa atong pamati na dilatar ang tubag sa Ginoo sa atong pagampo ang tawo nga nakasintro ang iyang kinabuhi diha sa Ginoo magpadayon lang gyud gihapon sa pagampo magpadayon lang gyud gihapon siya sa pagyangungo sa Ginoo Lucas kapitulo 11 bersikulo 5 hangtod sa 10 ang giingon dinhi eh, ug miingon si Hesus sa iyang mga tinunan, Pananglit usa kaninyo muadto sa balay sa usa ka sa tungang gabi ug muingon kaniya bay pabaylo akong tulok ka buok pan kay miabot sa amo ang usa ko ka higala nga nagpanaw ug wala gayud ako ikapakaon kaniya Unya tubagon ka sa imong higala dito sa sulod, ayaw na akong sa muka gitrangkahan na ang pultahan. Ug ako og ang akong kabataan ng higda na busa dili na ako makabangon sa paghatag kanimo bisag unsa. Sultihan ko kamo nga bisag higala kaniya, dili siya mubangon og muhatag kanimo'g pan. Apan mubangon na lang siya og muhatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan kay wala ka man maulaw sa pagsigig pangayo busa sultihan ko kamu pangayo kamu ug kamu hatagan pangita kamu ug kamu makakaplag pagtukto kamu ug ablihan ang pultahan alang kaninyo kay ang tanan nga mangayo hatagan ug siya nga mangita makakaplag ug ang pultahan ablihan alang kaniya nga magtuktok So, nagampu si David nga doon gayoy understanding sa iyang kaugalingon atubangan tubangan sa Dios, Natubagon gayud siya sa Dios adunay nagpadayon nga panghunahuna si David upon the tension between the human and the divine. On the one hand, ang Dios balaan, perpekto ang atong buhi nga Dios, walay makasasala nga makaduol kaniya, kita dili ta makaduol gumikan kay makasasala kita. But on the other hand, na hinumduman ni Haring David nga gitubos siya sa Dios gikan sa iyang mga kasalanan. Wala gikalimta ni Haring David ang epekto sa sala sa iyang kasing-kasing mao nga naghangyo si Haring David nga limpyuhan siya sa Dios o gilimpyuhan gayud siya sa atong buhi nga Dios now para sa tanang mga magtutuo sa atong buhi nga Dios ang tanang mga daotan atong gidumtan ug ang ato gayud nga gipangita ang dagway sa Ginoo sa matag adlaw sa atong kinabuhi so mo unang punto mga kaigsunan ang pagka mainampuon sa kinabuhi sa tanang mga nagtamod sa atong buhi nga Dios persistent prayer makanunayon nga mga pagampo ikaduha nga description sa kinabuhi nga nakasentro lamang gayud sa atong buhi nga Dios is that gipangita kanunay ang atong Dios the god centered life presses hard in the pursuit of god mao kini sa verse 7 o verse 8 Nagasimba kanunay si Haring David sa atong buhi nga Dios verse 7 Apan tungod sa dako mong gugma makasulod ako sa imong balay makasimba ako kanimo diha sa imong templo uban sa dakong pagtahod So gitandi ni Haring David ang kalainan sa tawong matarong ug tawong dautan verse 6 and verse 7 ang giingon diri sa verse 6 o, oh, gilaglag mo ang mga bakakon gisalikway mo ang mga bangis o glimbungan. Apan tungod sa dako mong gugma, makasulod ako sa imong balay, makasimba ako kadimo diha sa imong templo, uban sa dakong pagtahod. So ang dautan, dili dawaton sa Dios, gisalikway sa Dios, apan si Haring David nga gitubos sa Ginoo, ug nagkinabuhi diha sa kabubuton sa Ginoo makasulod siya sa templo sa Ginoo diha sa mga pagsimba ug tinuod gayud kana sa tanang mga katawhan sa Dios nga giluwas ni Kristo pinaagi sa iyang grasya ang mga katawhan mga kaigzuunan nabulag sa Dios gumikan sa atong mga kasalaanan Dili kita dawaton sa Ginoo, dulumtanan kita sa Ginoo, gumikan sa atong mga kasalanan, apan gumikan sa dugo ug pagkamatarong ni Hesus Kristo nga gisaligan sa iyang mga katawhan, gilimpiuhan sila, gihugasan sa dugo ni Kristo ug gisuluban sa iyang pagkamatarong, ang buot ipasabot ni ini napasiguli na kita ngadto sa Dios, reconciled to God through Jesus Christ. And that is why kung nasabta nato kini mga kaigsuonan dili gyud mapugngan ato gayong simbahon ang Ginoo diha sa kalipay ang gihisgutan ni David niini ang public worship the community of faith ang mga katauhan sa Ginoo wala na nagsanta iyahay mga kaigsuonan ang mga katauhan sa Ginoo gitigom niya diha sa usa ka iglesia diin silang tanan magsimba sa Dios ug magtamud sa Ginoo ug magbayaw sa pangalan sa Ginoo together. So ang pagsimba di ay dili kana na kabugaton sa mga katawhan sa Dios. Mao kana ang ekspresyon sa ilang gratitude sa atong Ginoo. Dako kaayo ang utang kabubuton nato sa Ginoo gumikan sa iyang kaluoy, gumikan sa iyang gugma ug kapasailuan, ug kaluwasan, mao nga moduol kita sa Ginoo diha sa kalipay, diha sa pagsimba ug mao gayon kini ang atong nakita sa kinabuhi ni David ug mao kini ang nakita nato sa kinabuhi sa tanang mga nakaila kang Kristo ingon nga Dios ug manluluwas so gipangita gayon ni David kanunay ang dagway sa atong Ginoo bisag giluwas na siya gipangita niya ang dagway sa Ginoo ang kabubuton sa Ginoo gumikan kay ang tinuod nga luwas dili magtinapulan diha sa pagkabalaan Nagyangungo siya sa Ginoo kanunay nga giyahan siya diha sa pagkamatarong sa Dios. Mo kini sa verse 8, giyahi ako Ginoo nganha sa imong pagkamatarong. Ang giingon pa niya himuang tulid ang akong dalan mau kadto ang pagampo ni David ug mao kini ang pagampo sa tanang mga nakaila sa atong Ginoo nga Kristo. di ba? Usa sa gitudlo sa Ginoo nga pagampo ang kining giingon nga ug ayaw kami dad angadto sa pagtintal, hinunuan luwas kami gikan sa dautan. Now, ikatulo nga description sa usa ka tawo nga ang kinabuhi na nakasentro sa Ginoo mao kining iyang giampingan kanunay ang himaya sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Mahadlok siya nga mapakaulawan ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Gumikan sa iyang pagpakasala, mao nga ang tanang mga tinuod nga Kristohanon naglikay gayod sa pagbuhat og sala, gumikan kay gusto nila nga himayaon ang Ginoo sa ilang kinabuhi. Bersikulo 9 ug bersikulo 10. For instance, ang giingon dinhi, siluti sila o Dios Maunay unta sila sa dautan nilang laraw, isalikway sila tungod sa ilang kasalaan ug sa ilang pagsupak kanimo. So David was concerned of the glory of God. Nasayod si Haring David nga nasuko gayod ang Ginoo sa mga tao nga nagpakasala. Mugani nga miingon siya sa naunang salmo kasuko apan ayaw pagpakasala. Now, ang kasalaanan, alang sa mga kristohanon, dili gayod nato ka na ikalipay. Gikaguol nato ka na, atong gidumtan ang sala, gumikan kay gidumtan ka na sa ginoo. Atong utrohon ang verse 4 o verse 5, ang giingon din Dios ka nga dili mahimuot sa dautan o kanimo, walay dapit ang kahiwian. Dili ka buot nga muatubang kanimo ang mapahitason, gikasilagan mo ang tanang mga dautan mo'y hinungdan nga tanang mga katawhan sa Ginoo nagpaubos gayon kanunay sa iyang atubangan. So, David makes it clear that their condemnation is of their doing. Ang condemnation sa mga dautan, naunay lang sila sa ilang gibuhat. Ang giingon din maunay unta sila sa dautan nilang laraw. Isalikway sila tungod sa ilang kasalanan ug sa ilang pagsupak kanimo. So, wala gikundinar sila sa ginoo, gumikan kay muraog ignorante sila inosente sila no they were rebellious ang ilang kasing-kasing rebelyoso gayon at tubangan sa Ginoo now the day of judgment will be a time in which god's justice will be perfect kay basin og dunay mga tawo nga naghunahuna nga nakalusot sila sa Ginoo karon pero sa adlaw sa paghukom ang tanan mga kaigsuonan himuong dayag sa Ginoo ug manimalus gayud ang atong buhi nga Dios pinaagi sa pagsilot hangtod sa kahangturan sa mga misalikway kaniya ikaupat ug katapusan nga description sa tawo nga ang kinabuhi na kasentro sa Ginoo mao kini nagdayig siya kanunay sa Ginoo gibayaw niya kanunay ang atong buhi nga Dios verse 11 and verse 12 ang dinhi apan magmalipayon gayon ang mudangup kanimo ug magawit sila kanunay tungod sa kalipay ang nahigugma kanimo imo gayong panalipdan ug sila magmalipayon diha lamang kanimo so gi contrast or gi tandi na usab ni Haring David ang kalainan sa tawong dautan ug sa mga magtutuo verse 10 ug verse 11. Ang giingon sa verse 11, those that put their trust in you. In other words, ang mga dautan, wala nagsalig sa ginoo, wala nagdayig sa ginoo. Gidescribe ni Haring David ang mga magtutuo, ingon nga, malipayon, puno sa kalipay, ang ilang kasing-kasing, sa pagdayig sa atong buhi nga Dios. Kining kalipay sa tanang mga kristohanon ang hinungda ni ini, duha, nga gihisgutan din sa atong teksto. Giatiman kita sa ginoo kanunay, gipanalipdan niya kita kanunay maunga nagmaya kita ang giingon din himo tungod kay gipanalipdan mo sila verse 12 gipanalanginan mo o Ginoo ang mga matarong ug ang imong gugma na nalipod kanila sama sa taming mo pud kini gitestimonyo ni Pablo alang sa tanang mga Kristohanon Romans chapter 8 verse 38 and 39 ang giingon din he kay nakasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma. Bisan ang kamatayon o kinabuhi o mga anghel o ang mga langit nung pamunuan o mga gahum o ang mga butang karun og sa umaabot nga kapanahunan. Bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom. Wala gayoy bisan unsa nga binuhat nga makapahibulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga naato pinaagi kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. Praise God walay puwersa di ni, uniberso universo nga gamhanan kayo nga makapildi ka nato mga kaigsuonan i-preserve gayud kita sa Ginoo hangtod sa katapusan mo kini giingon sa John chapter 10 verse 27 and 28 ang giingon dinhi ang akong mga karniro na mati sa akong tingog ug nakaila ako kanila ug nagasunod sila kanako ug gihatagan ko sila kinabuhing walay katapusan ug dili gayud sila malaglag walay bisag kinsa nga makailog kanila gikan sa akong mga kamot praise god walay makailog kanato gikan sa mga kamot sa Dios gumikan kay nailhan nato siya muni giingon sa verse 11, Itugot nga ang mga nahigugma sa imong magmaya diha kanimo. So ikaduhang rason nganong dayigo nato ang Ginoo, gumikan kay nailhan nato siya. Nasabta nato ang iyang gugma, ang iyang pagkamatarong, ang iyang kapasayluan, giunsa kita niya pagtubos ug pagluwas gikan sa atong mga kasalanan. Kung atong mailhan ang atong buhi nga Dios, dili gayon kapungan mga kaigsuonan, magmaya kita diha kaniya. So kung ang tao, Murag bugat alang niya kanunay ang pagsimba, bugat alang niya kanunay ang pagtigom sa mga katauhan sa Ginoo, basin og wala gyud niya mailhi ang Dios. Wala siya makaila sa tinuuray gayud sa atong buhi nga Dios, gumikan kay ang tanang nakaila sa Ginoo, excited gayud nga musimba kaniya ug mudayig kaniya ug ibayaw niya kanunay ang ngalan sa atong buhi nga Dios. So ang pangutana ni ini, mga kahigalaan, tinuod ba kini sa imong kinabuhi? nagkinabuhi ba ikaw sa kinabuhi nga nakasentro lamang sa Dios ang kinabuhi nga nakatutok sa Ginoo kinabuhi kana sa tinuod nga Kristohanon nagmaya sila sa Ginoo nalipay sila sa Ginoo ug gusto nilang himayaon ang Ginoo sa tibuok nilang kinabuhi ang imong kinabuhi ba gi diha sa makanunayon nga pagampo Nangita ka ba kanunay sa dagway sa ginoo diha sa iyang pulong o diha sa pagsimba? Nagkinabuhi ka ba nga balaan? Ang imong kasing-kasing nagmaya ba alang sa kahimayaan sa atong buhi nga Diyos? Gidumtan mo ba ang sala? Padayon ba ikaw nga nagadayig sa ginoo nagmaya diha kaniya? Hinaot nga ipakita sa ginoo ang tinuod nga kahimtang sa imong kasing-kasing. Gumikan kay wala na ilaing description sa usa ka tinuod nga Kristohanon ang description sa usa ka tinuod nga Kristohanon nagadayeg sa Ginoo nagamaya diha sa Ginoo nagkinabuhi nga balaan sa iyang atubangan ug nagbuhat sa iyang kabubuton mao kana ang tinuod nga Kristohanon kung dili kana ang description sa imong kinabuhi higala gumikan kay nahigugma ikaw sa sala galikay likay ka sa pagsimba sa atong buhi nga Dios honestly speaking dili ikaw Kristohanon wala ka na hisakup sa gingharian sa Dios. Naa pa ikaw sa gingharian ni Satanas, gingharian sa kasalanan. Hinulsuli ang imong sala karon higala. Duol kang Kristo, pangayoa kaniya ang bagong kinabuhi, bagong ong kasing kasingkasing. Saligi ang dugo ni Kristo nga igo na aron mo limpyo, muhinlo kanimo ug mao kini basihan sa imong kaluwasan ug kapasayluan Ug sa Ginoo ang pagkamatarong, ang bag-ong kinabuhi. And the good news is this, dili kaniya balibaran busa duol sa Ginoo karon kay base no ulahin ang tanan. Magampo kita. Salamat O Dios sa ni nimo niining taknaa, hinaot nga nakigisturia kadto sa mga katawhan, gipakita nimo sa matag usa ang tinuod nga kahimtang sa ilang kasingkasing. Ukinaut -kasing. nga maalarma sila ug sila kanimo O Hesus christo alang sa ilang kaluwasan. In Jesus name we pray. Amen. na puno ko sa sala ay kalinaw kuning sa dugang ng mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 7443030